kaning adlaw mga higala, mga igsuon, mga kapwa Pilipino. Usahay kaning akong vlog, sago lang ni kay gawas nga Bisaya kong dako. Dili sad kay ko maayo mo Tagalog. Mao nga kaning akong istorya nga himuon bahin ni sa sakit nga Alzheimer. Mga tulo na katuig gikan karon, nipanaw ang akong inahan nga nakabaton og sakit nga Alzheimer. Kasagaran man gud nato masabtan sa sakit nga Alzheimer kay kanang nalimot na gyud siya, dili na siya makaila bisan sa iyang mga anak. Ako lang ning gibuhat nga story nga nahitabo sa akong inahan para mapuslan sa uban mga igsuon nato o uban pang mga susama o kahimtang sa akong inahan o usab aron mga nagkadako na siguro ang atong pangidaron, atong mapangandaman unsaon nato malikay anang sakit nga Alzheimer. Nagsugod ang sakit sa akong inahan nga Alzheimer mga 2015 sa dihang dito siya sa Mindanao. Ang akong inahan tubo nga Cebuano, bisdak gid siya, bisdak, tubo nga Cebu. Ang iyang mga ginikanan pareho mga Cebuano, mga pamilya nga Uwano, mga pamilya nga Yordan, ang mga kaliwat mga Cebuano gyud. Sa iyang pangidaron makaingon ko nga dili pa angay unta nga may tabo niya nga doon na siya Alzheimer kay sa ilang kaliwat ang iyang inahan nga namatay sa edad nga 105 years old. Ang akong apuhan, inahan sa akong mama, 105 ang edad, una siya nawala sa kalibutan. Mao nga sa akong naobserbahan, ang kato akong apuhan bisan sa iyang pangidaron nga 105, nakailag yapon siya sa iyang tanang mga apo, sa iyang mga anak, sa iyang mga silingan o iyang mga duol sa iyang kinabuhi. Maayo kayo siya og memory. Pero dako na akong katingala nga human mo langyaw ang akong mama, nagsugod ang iyang Alzheimer sa kalit lamang kaayo. Ang akong inahan, usa ka energetic nga inahan, abtik, kaming iyang mga anak nga 4 ka buok lalaki. Gipadako gid mi pinaagi sa
iyahang singot og kahago. Kay naay mga sitwasyon nga dili sila magkauyon og ang akong amahan mao to nga magsige lang sila og away hangtod nga nagkabuwag gid sila. Og bahin sa iyang panginabuhi ang among inahan garbo namo pasigarbo namo nga nagdako kami nga among nakitaan nga siya sa kalabandira. Ang labada siya aron kami makakaon yung mga anak og ka-eskwela gikan sa elementarya hangtod high school og bisan pa gani sa college. Og sa diha nga nakalampos nami iyang mga anak, nag-iyahay na lang mi og angkon og asa siya mopuyo nga riba sa kuha ngadto ba sa akong uban nga mga igsoon. Ug sa mga pag-abot sa higayon nga dito siya sa Mindanao, dito siya sa akong usa ka igsoon, akong nahibaw-an nga nagkaanam na siya og kawala ang iyahang memory. Sukwahe kayo sa iyahang talento sa akong inahan nga maay kay to siya mukanta, memorize og mga balak, mga kanta, mga poem. Maay kay to siya. Iya man ganing kantahon adto ang national anthem sa Amerika kanang Star Spangled Banner. Na oh say can you see? Maay kay to akong inahan ana. So sa akong pag-analisar ang iyahang Alzheimer tingali nagsugod sa dihang gikan siya diri nako sa taas nga panahon diri siya nako unya nibalhin siya sa akong igsoon dito sa Mindanao. Tingali dunay kanang gitawag sa English og drastic change sa environment. Then ang iyahang mga silingan tingali dili na siya wala siya kaila. Ang lugar, ang mga dapit nga iyahang nabalhinan dili siya kaayo sinati. Usa sa siguro kana nga nakatampo og epekto sa iyahang sakit nga gihambin. So sa diyang nasakit na siya adtong mga higayuna, niingon ang ako igsoon nga tingali angayan sa siguro nga kuhaon ako og ibalik diri sa Cebu kay aron basin palang uli-ulian ang iyang gihambing nga sakit. Dili na siya makaila, dili na siya wala na gyud, zero na gyud ang memory niya. Mao nga akong gikuha dito sa Mindanao o akong gidala balik sa Cebu o padayon na mo siyang giatiman kay dako na kay kausaban ang akong inahan. Ultimo ako nga iyahang anak dili na siya makaila. Nalimot na gani siya kinsay akong ngalan. Nalimot na siya og kinsay iyahang mga anak. Unya ang usa nga bantayan nato sa sakit nga Alzheimer kay ang akong ikasulti naay dako kayong kausaban nga ining magabi dili siya matulog. Magsige siya og panawag usahay musinggit sa ngalan sa usa na mo kay igsoon katong iyang gipuy-an sa Mindanao. Mangita siya og kanunay mao iyahang kanunay sang piton tingali sa sakit nga Alzheimer. Ang
katapusan siguro niyang mahinumduman nga tao or pamilya mao siguro kanunay naa sa iyang hunahuna. Samtang ako o uban ng mga anak, wala na gid siya kaila. Wala gid siya kaila sa akong pangalan, sa akong pamilya, din mga pinangga kay niya akong anak, wala na gid siya kaila. So duha ka tuig nga sa wala pa siya motaliwan, amo siyang gi sa pupo gyud og gipangga namo among giatiman. Unya akong masulti nga ang sakit nga Alzheimer, bisan human na siya og kaon, inig kataod-taod o kaon na sad. Human na siya og inom, ganahan na sad siya mo inom. Unya ang usa nga bantayanan gyud kayo sa sakit nga Alzheimer kanang pagkalibang. Sa pagkalibang niya, dili na siya mahimo nga siya rang usa tuwa sa CR kay puwera istorya sa mga ana sa nagkaon, iyahan ang duwa-duwaan ang hugaw. Unya iyahan ang ilabay o bisag unsa na lang ang iyahang buhaton. Tingali magkatabang nigdako sa mga pamilya, mga anak nga naa karoy giatiman nga sakop sa pamilya, mga ginikanan, apuhan nga anaasad sa maong kahimtang sa balatian ang Alzheimer. Unya inig magabi dili siya matulog, magsige siya og singgit, manawag siya sa ngalan sa among igsuon diin katapusan niyang gibiyaan dito sa Mindanao. So inig magabi taas ang imong pasensya aron lang sad kamo makapahulay og magabi kay dili ba lalim ang pag-atiman sa tao o inahan o pasyente nga anaay Alzheimer. So niabot gyud ang higayon, ang takna nga ultimo ang among idapat niyang diaper, hinahinaya niya kutkut og iyang kaunon. Usa kana nga bantayanan kay ang diaper kung dili ka makabantay, iyahang kusi-kusion og iyang ihungit kay nagtuo siguro siya nga iyahang pagkaon ang iyahang hunahuna. Ang sakit nga Alzheimer, tingali kanunay silang gutomon, ilahang makit-an nga pagkaon siguro ang ilahang tan-aw ana. Niabot ang higayon nga ang iyahang unlan, iyahang bungkagon, iyahang gision, ang punda ug ang mga nuog iyahang kanon. So mao nay bantayanan sa sakit nga Alzheimer. Usa nga hinungdan tingali para sa kuha akong tambag saysay lang sa mga naay mga pamilya nga inyong nakit-an nga ang inyohang mga seniors or inyong mga ginikanan, apuhan baron simbako, andunay Alzheimer, tingali maayong tambag para nako
nga kung anaa na siya sa usa ka lugar nga diin sinati na niya, tingali dili na ninyo siya pabalhinon o i-travel og laing lugar kay dako kayo kining factor nga makahatag siguro o lain nga environment mao nga maglisod pag-adjust ang hunahuna sa tiguang sa gibalhinan niya nga lugar. So sa sadana kinahanglan sa pagkaon kay kami ang among kahimtang sa kinabuhi dili man gid mi adunahan, igo na kayo namo nga makakaon mi kanunay sa mga lagotmon, mga utanon sama ani ang among palibot. Daghan kayong mga utanon sa usa ka semana kakaon lang siguro mi og karne kausa. Kada adlaw, kada kaon halos lagotmon or utanon ang among kanunay naa sa among talad kananan. So kato akong inahan, mahiligon kay to siya sa utanon. Gagmay pa mi akong mahinumduman nga mag-utan gito siya kanunay og kamunggay, subakan og isda or subakan og buwad. Usahay tungod sa kalisod iyang sagulan og una sa ginamos ang utan kamunggay, naay talong, naay batong og agbati. Sulod sa taas kaayong panahon mao katoy among gidak-an ang mga utanon. Og tingali ang pag-usab sa diet or eating habit sa mga aduna nay simptomas nga padulong sa Alzheimer's, mao siguro kana ang angay sad bantayan. Niabot ang panahon nga ang among inahan nga na Alzheimer's, niabot gyud ang takna nga usa lang ka gabi niya na natingala mi nga nindot kayo ang iyang katulog, nindot kayo ang iyang pagpahulay, wala siya nagsaba, wala siya nisinggit, og ang mga silingan wala kayo nahukaw sa pagkatulog sa panahon sa kagabion. O subo nga palandongon nga ang among inahan namatay sa sakit nga Alzheimer's. Subo nga palandongon nga nitaliwan siya nga wala siya makaila kanamo nga iyang mga anak. Ang sakit nga Alzheimer's usa siya ka sakit nga makahatag og kagul-anan. Mao nga sa dili pa mahitabo nga ang usa kanato maka angkon og sakit nga ingon ni ana simbako, maayo unta nga og unsay kahimtang nato sa pamilya padayon natong mahalon natong mga ginikanan, atong panggaon sama sa pagpangga nato sa atong kaugalingon. Kay subo kayong palandongon nga mawala ang usa ka inahan kanato. Padayon tang mamuyo nga malipayon o labi na sa pagkaon healthy o kanunay tang puno sa paghigugma sa pamilya. Kanalang mga igsoon, mga brothers,
sisters, daghang salamat sa pagpaminaw, pagtanaw sa akong video. Kini si Bisdak Dani. Daghang salamat. Amping tatanan kay maabot ra ang kalinaw, kausaban sa kinabuhi. God bless you all. God bless us all. Salamat.